Nagpahimangno ang BFP Gensan sa mga mamalit og Christmas lights nga siguraduhon nga aduna kini ICC sticker. Samtang pipila sab katindahan sa General Santos City nag-abiso nga posible silang magtaas og presyo sa mga dekorasyon samtang nagkaduol ang Kapaskuhan. Ani ang report ni Abby Caballero. Naabdan sa GMA Regional TV 1 Mindanao si Jongjong nga mipalit na og Christmas lights. Para barato pa kay madul mahal na. Dinhi sa usa ka tindahan sa Magsaysay Avenue, Barangay Dajuanga South, General Santos City, kumpleto na ang ilang stock sa Christmas decorations. Ang ilang Christmas lights mapalit sa 69 pesos ngadto sa 299 pesos. Ang Christmas balls mapalit sa 28 pesos ngadto sa 210 pesos. Samtang ang Christmas tree nagkantidad og 99 pesos ngadto 399 pesos depende sa gidak-on. Ang Santa Claus poster 25 pesos ngadto 39 pesos. Duna sab sila'y solar-powered Christmas lights nga mapalit og 299 pesos. Daghan magud ka pangita. Best seller po kay para less na sa kuryente. Sama lang sab ang presyohan sa maong mga dekorasyon dinhi sa usa ka tindahan sa public market. Gani sumala sa tagdumala sa maong tindahan, dunay pagtaas sa presyo sa mga dekorasyon samtang nagkaduol ang Kapaskuhan. Customers na uban, mopalit sila kay mas makamura sila. Kay expected naman jud nato na kanang next month na ami maabutay daghan pero may mga kalahian lang jud sa presyo, gamay ra pod na price. Samtang sa mga gaplano pa lang mo palit og Christmas decorations, importante matud pa nga siguruhon ang kalidad niini, partikular na ang Christmas lights. Nagpahimangno ang Bureau of Fire Protection Gensan nga kinahanglan dunay import commodity clearance kun ICC sticker ang paliton. Kini aron makalikay na sab sa sunog. It should have the ICC markings na napatunay gyud na sila gyud kaning product is nag-agi og kanang quality control. Masaligan gyud siya no when it comes sa paggamit o long term no even Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.